katong tawa na bisag isa kong gibuwagan wa ko nagdungot kay nakatabang putos si Zanahan kay katong na-depress ko, grabe na pagka-depress isa kong si Zaya dato na kaangin nga naulian ko nang di ko magdumot ni Za bisag mo isang gibuhat na nga wa ko rin sa nagdawat karing ang sakit tali nganong di ko na maulian si Zag iningon di man pud pwedeng mamagas ko ako may I love you nga na ako may ingas laki nga minsan na ta di na masilbi na basan dahil na mo abot nga tinadaan na dyan nga makadawat na nga ingani ko ang sa mga dyan nga narisgrasya man ko patulo naman ko karon. Hi guys, ako na po rin si T-Reverse. Kung bago pa mo sa ang channel, palihog lamang kong subscribe. I-click po ng notification bell button na bagtingan ba kaya anong manotify mo sa mga video sunod ba. Ngayong adlaw dahil guys, October 8 dara ko na resbay okay buhat tapos taas na pa naglubog-lubog na po kay bago pa kong naulian kay gilantan ko na sang adlaw ulian na may nung po ko karon tang adlaw di ay nagplano ko nga maggunas ang gawas kay aron naging kalabong patato ang mga dragon fruit labong na pud kaadyo awagang itong tungan sa mga buwak labong na pud gilahom agkamot pud nga among tinanom kay ning kuan naman nabuhi na aran na pud labong na pud kaadyo mo to ang gunahon mo nang ngawat sa lamang kudan ni ukuan muinit na ba kay arong di na kaadyo pilit maguna kayo ang nila may nang guna kag pilit kay mabantag ka ng imong mga tinanom hindi ka rong adlaw kay kung mabuhat darsbay mag-istorya sa lamang ta guys among istoryahan nga nung wapa ko namin dyan kaya nga lang sige pangutana tanan na naman dyan sige pangutana nga wapa ka namin dyan day tarantay uno na ka day wapa ka namin dyan day nga wapa ko namin dyan paramin dyan kay kapay uyab man mga laki kay kuan man paraskarid sila na kasagaran sa atin paraskarid sila kaning ang epilepsy pero sa gilaman kay saon mo may kata sa Ginoo nga nganin na mga din man mong dawat karang pwede mo minje ana mo istoryahan sa una katungang kuan love story love life ako na lagi nahangapog lagi buang ko ang oras po rami si tatay daris bahay silang karan kay daghay sige pangutana nga nung wapa ko na minje wa ko na uyab nga na balita ba ko nung kuglaki kay nga nung wa may uyab di among tawagon di ko maldita og laki sugot mga likog ang mo bungi bungogon pag nawag aliwas sa panang basta madawat lamang katug ko kaya nga ni ko wapan sa maabot siguro ang laki na para na mga moayang mauyab kaya sa una nakasuway na pag-uyab guys nga grabe sin ulas din ang gugma nga kanang nai grabe din gugma din sa una kaya naman ito ko yung laki ng kahungugan taga ko ani siya Manila Nza, grabe siya nang gumaro tawa na. Nza, abi lagi ko kanang naik kami na. Kay, hindi na kasi kung saan. Nga ako no, inapakaslan, nga na. Nza. Pagting, maraman di ay. Isa kong gibuwagan. Kay, di man siya kadawat. Sa ang sakit. Unang, wa pa ko na ninja. Kay, ang mga laki karon nga na ko'y epilepsy ma-discourage man sila karon na ato'y magchat-chat na karon ara dyan ka kurso na damang muya bunza patingara ko kay mawara pagkalit hindi na pagpupunta kay mo lagi na sila sa sakit nga epilepsy basta po ni sindan nga umuwa pa ko namin sila agto na kong 30
Kapit sa motor tayo no. Kaysa man lagi nga nag-uyab-uyab ko. 20 lang po ko kapi nag-uyab-uyab. Puro og nag-uyab-uyab pag kong kanang naisadyo pa. Mga adisi nga na. 15, 16. Basig siguro na itong mga panahon na. Itong wala ito'y sakit. Basig siguro ang anak siguro karon dosi na siguro pagkabuo. Sa bato na kaoy gugutro nga. Kato lagi nga ang gugmaan ako. Nga siya tatay na itik na. Di alam ko magsabasangan. Kali siyang tawana tag Manila dito ng ila. Unja katong time lagi nga nag-uyab meron ni tawana nga grabe nang guma. Mao tong time nga dito sa Manila nga nagsugod ang sakit na epilepsy ba na depress ko. Unja nakaila meron dan ni tawana mo na lingaw ko. Minsan pa kaya sa sangka kuan libo. Unja mao to nagka sinabot na mga uyab na lagi nga. Sa mga lagi, karabing gumaan na ito lagi. O, ito itong himuan kong paraming balak. Tapos mas agi nga unang balak ni Promi. Ito itong talingod na kay para tira itong lakihang araw dyan na ang gumaa. Diyan. Ito mas may nag-uyab. Nawa na itong kadyo kang depress ka ito nag-uyab ni. Na, ulian ko sa ang depress ka itong na-inlove mo niya. Diyan, sige na karoon itong gisi. Mura na kong buwang. Karaan daw. Sige ba't nang gisi ka inlove lagi ka daw. Ini kabundag sa so ngisi rin sa kay paano na-inspire hindi muli bubul pero nasabot namin niya mabalik ko rin Manila kay siyempre na po ni mga kuwan pangandun lagi sa nabuhay lagi kay pakasalan ko nga na ingan mas na nga kita ko pakasalan hindi magdala ko sa buhol nag-LDR namin dito na ag signal la dari lagi sa mga lugisod katong signal lanza sina sapot-sapot lanza sin kaitek nawalan si Zag pag-asa sa kong buwagan mangita naman kung si Zag laing badji nga kuan way sakit isa kong gibuwagan grabe lagi nagka-Japan lagi ko marok perbuang dito ko itong time mas maribuhok kila Ate Julie gitabang na ko nila dito gitabang kong Ate Julie ug ni Clorami nanggahi naman ko ang lawas kay sigili kong hilag taman ka daon unja mo to ila kong itabang kay iatake lagi ko sa sakit nagbirentaga maganda kong hilag katurong tawa na ang gilakan grabe dyan unja pag mga pagkasyadan to basta kibuwagan ako murad sa kubuang kay sige gapong kung isa sunod-sunod sige kung inta tayo makapas kay Gus Manila tay kay aga malaging buwag kuan ra na cellphone nga na ja nagkuuyab mi sa kuan man jud personal nga na tadi ko gusto jud ko nga mag-istorya pa sa personal wala na andam na ko sang bag katong nay mula galit ko Manila apat yung COVID 2016 siguro to 17 mula galit ko sa Manila hangit kong tatay ni parami pud ni nangit ko na daran nga mula galit ko sa Manila basta kaya na ko bus ba mag-tracking ako kay maapas lagi ko gusto jud na nga magbuwag na kanang sakto jud baka nang kaistorya jud mintaran nga na di jud nang ingag anak sa cellphone jakay andam na ko tang bag itag masakay na itag si tatay ina ko ni nga sige larga gling ka wala kay ulian ina ko ni dooban ran imong mga gamit pa nagka ulit sumubo ni imong mga noog imong naitipas pa kami arap gitag kang programi kay buang ka mapas ka sa Manila ita ka pang prami kan sini daoban ni mga na kay ulian kana na pagkuba nga agang pagsandin mamagasugos laki nga ugap nga tuon tulig tunza ang sa may hitabo na dito tunza kanang way ayo pagang kapalaran dito wala ko uli ang pamilya ito na sa tayo na ay baro to yung atuong kuno nga Manila katong lakihan sa gipasakit na ako habad sa kuno nga pasapasan matong anak ko kara ko sa bahay sige ako kung hilakar gabi sige kung hilakar gabi doon kaya kung kamubuno rin ito nga na karoon sa lukasa sige ka po lilis isang kuhan profile sana bay nangandoy ka po kung hala pabalik pa siya sige pa sa profile aga po tawag-tawag ka mangit ako mangham ko mga cellphone kasag uli ko siya number Jang iparing-ring, agad ang cellphone.
Pero di ang SIM card gamitin kaya ang SIM card di man din sa ito bago ang tawagan. Mau tong laing SIM card ang gamitin parang ringan. Jawa jud. Wala jud kun sila. Mangita dito sa laing baji nga kuan. Koy sakit. Nahog request laki sa una. Katong tawanan nahog jud ko dito kay buwan sa kami. Og grabe na ang pagkahangag kay. Pero kung ano ko nagdemot itong tawana. Bisag nga to isang gibuhat kay nakatabang mo jud na siya. Katong tawana. Bisag isa kong gibuwagan. Nagdemot. Kay nakatabang puto siya na. Kay katong na-depress ko, grabe na ang pagka-depress. Isa kong siya na ito nakaangin nga naulian ko. Kay sige naman kong misihin noon kay kuan man siya. Kanang isa man kong lawlingon baka nang para mautun. Kung sige na kong misi. Ja mo nang di ko magdumot niya. Bisag mo isang gibuhat na gawa ko na siya nagdawat. Karing ang sakit tali nga na. Nganong di ko na maulian siya giningon. Puhon mo abot talaga ang maparis. Sa tiguang siguro ko kay magtantay uno na pagkuhapit. Murag hadlag na dyan pa inin siya katantay uno na. Muna nga dyan nga magjug bansay-bansay. Na, kuan. Hindi baga sa di. Pero og na dyan kursunada nga laki nga. Marawat ko nga ingani ko. Patulon. Okay. Sugot ko. Sugot ka lang kung mamin siya pag-ofisinta. Basta kay kanaan naging kanawat. Di nang inig. Abot na sa kalugasan. Wag sige nagbasol-basol. Pag-otawat sa laman mo. Puhon. Kay maabot lagi ng panahon mo minsan ko damo kaga pero og karang may di ko maminsa o karang ang pud alaman ng iparadyo ni ang pag-vlog kay kuan man makatiguman po ko na nagmamiso ko basta alaman ng iparadyo wanso ko ninyo guys nga suporta ilang po ko ninyo guys kay o di ko maminsa og sige pa kong vlog porta man po na ni ginagmay kapalit na ko sa kinahan na nun pinaka-importante makapag-check up po kapalit yung resita sa maintenance unang di man po pwedeng mamagas ko ako may I love you nga ako may ingas laki nga minsan na ta mao nang karoon magatuwat sa labang ko mag-ampo sa Ginoo nga naampatay mo abot nga makadawat na mahalin ko bahay gumaan ko karang tinahod di na lang kuan para sa una nga binuang ko ay matuwat sa laman ay mabot lang nakuhun aginan na din ang wapa ko namin kaya mga laki lagi nga ang makaila ma-discourage man umakaibaw sila nga nga na ako sakit di na rin maulian mawala na gana maunang wapadyo ko namin pero maubot rin ng panahon guys nga maminjo ko kay Ginoo naman sa lagi paris na tagasag-gasa unang makatuwat sa lamang ko o pasinday na mo abot nga tinadaan na nga makadawat na nga ingani ko sa mga kasi nga na-disgrasya man ko patulo naman ko karon unang ibang mga laki mahadlag siguro sila ba kay managi patulo nagkirig-kirig sa ginaw po kay aga ko man dyan makirig mga gazog ko basta di ko makainom sa ang maintenance guys makalimot ko na wadyo ko rin kuhan mabatian rito gazog na kuhan hagsak tumbagan ko na nabisag asa ko patunong basta makalimot ko inom sa ang tambaw huwag mo kayo mahimo di ko kainom dani kay sige ako karalakaw na kiri-kiri ko mga intonsis ko kay di ko makainom mag-asa ko mo ato o di ko makainom sa maintenance guys o atakihan ko ditsuro ko na ng tumba magkiri-kiri nja mata na rin bukad nja di ka man daw ako na kalibutan nga nga tabo nja binta man karon kay makainom ko sa maintenance matukaran ko kari dito trapag kaadyo murag mula yun nalagang tisang gamay murag kong saka nja malipong ko
Hindi ba kalimot tinubog ko. Pero di ko matumba. Magzama-zama lang akong istorya. Di mo na to. Atake na to siya. Pero okay naman kayo. Wa mo ko natumba na maglingkod naman ko siya. Magzama-zama lang istorya na sila mayor. Kaya bawa man na sila mayor. Sila perami kay si Pirimina kakita. Ito karang nga na. Hindi mo lagi ng lisod. Lisod magkauyabog na ingani. Kay na ibang laki di sila makadawat, di ma-discourage nga kasagaran din guys, ma-discourage nga ingana dahil ni sakit siya ingana maunang auto sa lamang ko kay kanang true love jud maabot din sa imong kinabuhi bisag unsa pa ka madawat jud ka niya bisag unsa pa ka diha sa imong porma ingana bisag nay bisag unsa pa ka karaeuton madawat jud ka basta true love na siya true love na din kanang gibati sa laki nimo kanang tinuod ba madawat ka bisag unsa pa na imong sakit na pagka-cancer nga na bisag unsa mo nang matuwa sa lamang ko kay wa pa siguro mo abot ang true love kung di ay lagi maabot ko sing traffic pa ha bato katulong siguro karon bawa itong tawa na haparon sila asa lamang natuwatan kay mabot naman gajud na kaya Ginoo naman na nagipare sa Ginoo parang natin sabak koy naman na nagipare sa Ginoo natin mo nang matuwa sa lamang gajud ko guys maura to guys matuwa sa laman mo ang sipong tarang ako ko na minjil kaya minjil lalo ko puhon harapan ng kuan nakita ninyo nga minjil ako char kay lagi kasi nanay mamot nga mabot kalit nga makatawat na ngayon nga like mo patulo na man nagyampo ko nung naisag Ginoo nga maulian ang tayo ng sakit kanang may kuan na kanang may kulit ragawa ba di na kung wala ko yung mabatian sa gamay wala rin sa Ginoo nga isa na ning adyoon sa gugma o kahibaw maluwi ra Ginoo adyo na minsan nga sakit wa ko'y patol maadyo ako nja salamat sa itong kuan guys pagtanaw labi na gatong mga tao nga sige tanaw sa ang pang-upload nga video unja video ko sila mo skip sa ads salamat kasi ka adyo ninyo arang salamat jud kay puhon maluwi Ginoo na natong ang pin makakwarta na po na ako'y mamiso hindi na ako maproblema huwag ang kuan bayad sa doktor pa-check up hindi salamat sa itong pagtanaw inatanta nga kuan sige gapon mo ka pa na dyan ay dagang tamang nangadin na salamat ka sa kadyon nito tanan-tanan man mo na ako ma-mention o tagsa kadaghaman mo ang salamat ka adun ninyo guys salamat sa itong suporta ja I love you ninyong tanan bye bye kumensit palagi ko po matuwad sa amo